Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Napalgang patay ang usa ka caretaker og itik human gituo ang naapil og igo sa kilat nga unang miigo sa dakong punuan sa kahoy sa Isulan, Sultan Kudarat. Ani ang detalye. Pataas nga dito sa baba. Gilayong gisusik kinaugmaan sa mga residente kining usa ka punuan sa kahoy sa usa ka basakan sa barangay Lagilayan sa Isulan, Sultan Kudarat human giingong naigo sa kilat Martes sa gabii. Nasuta nga daw dunay mga igo sa kilat ang maong punuan sa akasya gikan sa taas padulong sa ubos nga bahin sa mismong punuan niini. Apan napalgan sa ubos sa maong punuan ang usak ka lalaki nga nagbuyod na ug wala nay kinabuhi. Sumala pa ang maong biktima, usa kuno ka caretaker og itik ug tigtulugan daw sa maong lugar. Gani duna kini gimontar nga payag nga gama sa trapal sa ilawom sa maong punuan. Sumala sa ubang residente, posibleng naapil kini og igo sa maong kilat. Ban yung kwentas niya sa liig, nasunog. Tapos ang mga likod niya or dito sa pusod niya, may tinamaan din na konti sa mga likod ng katawan niya. Nag-itim yan, parang medyo nasunog ba. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang PNP lakip kabanay sa biktima kalabot sa insidente. Sumala sa pag-asa, isolated thunderstorms nga epekto sa easterlies ang nasinati nga panahon sa mong lugar niadtong tungura. Kung asa pwedeng makamugna og lightning strike, usa kinahanglang mag-igmat. Isa kasi sa palatandaan, before mag-strike yung lightning, ay tatayo yung buhok. Naabutan siya ito sa open area, so most likely siya yung matatamaan. Sakaling nagtago siya sa lone trees, so siya yung matatamaan. Yung discharge ng kidlat is kakalat na sa lupa. Kahit 20 meters away ka sa lone object. Tambag sa pag-asa, kung dunay kilat, mupalayo sa mga tag-as nga lugar sama sa mga bungtod, lakip sa mga punuan sa kahoy o dunay tubig o bisan unsang butang nga magkandak og electricity. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.